Mas maayo nga kita'y muhatag kaysa kita'y hatagan. Kay lahi ang kalipay kung kita'y mutabang kaysa kita'y tabangan. Usa kini kakamatuoran nga angay natong hinuktukan. Kay dili nato ikalimod nga aduna naidaghan nga nalimot na sa pagtabang sa uban. Ilabi na niya itong nagkinahanglan, kay kaugalingon lang ang giatubang. Makasabuta nga mga igsuon, nga lisod ang panginabuhian karon. Apan wala kini magpugong kanato sa pagpadayon sa pagpaningkamot sa pagkamangyatagon. Muingon man ang uban, dili kita makahatag kung walay atua. Apan tinuod ba gyud nga walay atua? Ubasin hakog lang ta sa mga butang nga niya sa atua. Matud pa sa tuang kanhi Santo Papa nga si San Juan Pablo ikaduha. Miingon siya, walay kabus nga walay ikahatag o walay dato nga wala magkinahanglan. Lakto nga pagkasulti, makabus man o madato adunay panginahanglan. Mao nga ang pagkamanggihatagon atong huptan. Apan atong hinumduman mga igsoon, dili tanang mihatag manggihatagon. Ang uban mihatag apan adunay tinago nga intensyon. Pananglitan. Una, adunay mihatag tungod kay nanubra ug dili tungod sa gugma. Aduna siguroy atong nailhan nga mihatag kintahay sa uban. Apan sobra-sobra na lang di ay sa ilahang gikinahanglan. Kining klase sa paghatag dili tungod sa gugma kundi dili tungod kay wala na nila kini kinahanglan. Ikaduha, adunay mihatag tungod kay nang limpyo sa ilaha. Aduna siguro pud kitay nakaila nga mihatag kintahay sa mga kabus ug timawa. Apan di ay ang ilang gihatag sa nagkinahanglan kadtong ilang mga gamit nga di na mapahimuslan. Mga basura sa ilang tukaran nga daw gilabay lamang sa balay sa mga nagkinahanglan. Tan-away ni kapasko, kasagaran sa panghatag nato kadtong mga sinina nga mura nagtrapo. Ikatulo, mihatag aron mailhan sila. Kini usa sa angay natong bantayan karon nga dunay nanghatag natong mga igsuon dili tungod sa pagtabang kundi dili aron mailhan ang ilang kaugalingon. Kana bang mihatag kintahay aron mga lagad apan gusto lang di ay og linain nga pagtagad. Kana bang mihatag kintahay sa mga nagkinahanglan apan inig hatag adunay pataban nga pangalan aron inig eleksyon dili malimtan. Kana bang muhatag kintahay sa simbahan apan kinahanglan nga ang ilang mga pangalan ipasundayag sa tanang katawhan, ipamantala diha sa katilingban, isulat sa mga lingkuranan kay kung ato na silang limot-limutan dili ug dili na gyud na sila kaduulan. Kining klase sa paghatag mga igsoon dili tungod kay sila manggihatagon kundi dili nagapas lamang og dungog para sa kaugalingon. Ikaupat, mihatag apan may pataban nga istorya. Mao kini nga kinaiya sa pipila sa atong mga igsuon nga taas ang tan-aw sa ilang kaugalingon nga mohatag manggani sa mga nagkinahanglan apan adunay sakit nga mga pulong nga pataban nga makadugang sa sakit sa atong dughan. Mga igsuon, dili tanang mihatag manggihatagon. Gihagit kita sa Ginoo dili sa simple nga paghatag kundi dili sa pagkamanggihatagon. Kay diha sa ato ang pagkamanggihatagon anha tapunon sa grasya sa Ginoo. Sayop day mga higala kanang moingon ta nga anha ra ta mohatag nila kung kita makadawat na og grasya. Sayop di ay nga unahon nato ang atong kaugalingon una pa ang pagtabang sa atong isig kaingon. Ang sakto di ay nga mohatag tangdaan aron hatagan punta sa grasya nga atong gikinahanglan. Tinuod ang giingon ni San Francisco de Assis nga diha sa atuang paghatag anha ta hatagan, diha sa atuang pagpasaylo anha ta pasayloon, ug diha sa atuang pagpakamatay anha ta makadawat sa kinabuhing dayon. Dili kinahanglan nga madato tangdaan aron kita makahatag o makatabang, kundi dili diha sa atong paghatag anha ta madato. Dili day kinahanglan nga makadawat matangdaan aron kita makahatag, kundi dili mohatag tangdaan aron kita makadawat.
ug diha sa tuang pagkamagyatagon atong mabatunan ang tinuod nga kalipay. Kay mas maayo nga kitay mohatag kaysa kitay hatagan. Kay lahi ang kalipay kung kitay motabang kaysa kitay tabang.